Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa atong mga ordinaryo nga mga mamumuo, ang mga tindirog tindera dinha sa daplin sa dalan. Limpyohon lang yun nato ang atong mga tinda. Ako pong timbaya sa mga nag-birthday sa mga milabay nga mga adlaw. Sila si Sister Rosit nga nag ka Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross nga nag-birthday niya itong Sabado, Enero 22, birthday po ni Father Jennifer Ondo Roma atong Sabado. Ako po nga belated birthday greetings nga ni Edgarda Humuad o ni Lilibeth Humuad nga nag-birthday kagahapon, Domingo, Enero 23. Ingo mo sa Karong Adlawa, Enero 24, birthday sa akong driver nga si Mr. Lowy Rodinas. Happy birthday, Lowy. Ako pong pasalamat nga to ni Lilia Halim, nga taga Karangan, Ozami City, nga mihatag yun, samtang nagjaging medias Karangan, mihatag yun ang mga barbecue. Ah, kaila sila ni Reverend Andel Baran, kay taga Ilamang Silingan. Pusa nga ni, ni Lilia Halim, salamat kaayo. Ako pong pasalamat nga to ni ni Bebe, manang Bebe Lubitania, kami hatag og um, unom kasako nga bugas. Salamat kaayo o salamat po sa ako nga mga amigo amiga nga sa kanunay nagtimbaya og nagdasig kanako. Karon pong adlaw, adlaw nga Lunes ato karon gisaulog ang kapistahan ni San Francisco de Sales. Og usa siya ka obispo og doktor sa simbahan nining adlawa atong kutloon ang ebanghelyo sumala ni San Marcos Diay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ug sila miingon anaa kaniya si Sibol o ang uban miingon ang pangulo sa mga yawa mao'y gahatag kaniya og gahom paghingilin sa mga yawa tungod niini gipadol ni Jesus ang mga tao o gisuginla niya silang mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa sakanasod magunay pag-away, mapukan ka nasura. Kung ang mga sakop sa sakapanimalay mabahin o magunay pag-away, mabungka gayon ang, ang, ang maong pamilya. Busa, kung ang gingarian ni Satanas magkabahin-bahin, dili mulungtan kundili dili mapukan o matapos hinoon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tao nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan. Gawas kon iya unang gapuson ang tao nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timanin ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas gisulti kini ni Hesus kay may pipila ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan Ebanghelyo sa tung Ginoo daygo ni kao Kristo una sa tanan ako usa nga ipahibalo nga ako mihimo og usa ka dikri nga gidili usa nga mualagad ang mga extraordinary ministers of holy communion o pari nga wala pa mabuka, mabakunahi. Mo na nga, kung ikaw, extraordinary minister sa Holy Communion, dili ikaw makahatag o communion din sa simbahan, o dili usab ikaw makadala o communion para sa mga masakiton. Kay ginadili sa karon din his arzayosis sa usamis sa Tibuok nga nga probinsya sa Misamis Occidental ang usaka Katoliko nga extraordinary ministers of holy communion nga wala mabakunahi o ang pare nga wala mabakunahi dili siya maka makaalagad publicly nganu man tungod kay misaka mangod ang omicron unya kung ikaw wala mabakunahi tingalig ikaw maoy makadala og sakit or ikaw na hinuon ikaw na hinuon ang mataptan sa sakit mao na nga ang usa ka pare nga wala mabakunahi dili makahimo og misa publicly o makahimo lang sa misa privately sa iyang kaugalingon dinasa sa kapilya ingon man usab ang usa ka lay leader extraordinary minister sa Holy Communion kanang mo mo sa ulog sa liturhiya sa pulong sa matag kapilya ang kining kapilya kapilya leader nga kining nagmagalaog kining ostia na sacred consecrated host dili usa siya makahimo niini usbon ako ha extraordinary minister of holy communion dili makahimo paghatag og communion tungod kay anya kita sa heightened or kining taas nga pagsaka sa omicron variant unya lisod pud kaayo kung kita na hinon ang gadala sa maong sakit. Una nga atong iampo ang tanan nga mga natakbuyan sa COVID-19. Unya ako po nga pasalamat, ako pong pasalamat sa kining ato nga mga Bible animators, sa atong mga kining naagud permi kay karong ha. maman ang gitawag og Bible Week. Mona nga si Papa Francisco kagahapon sa ikatulong nga Domingo sa ordinaryo nga adlaw, ordinaryo nga semana mipagawas og usa ka apostolic letter nga gitawag og uh, kining usa ka usa apostolic letter diin siya miawhag nga ang, ang ika third Sunday tawgon og Sunday of the Word of God mao nga kining ato gayod nga pamalandungan ang mga pulong sa ebanghelyo ang ato karon nga ebanghelyo na sa tanan gahisgot bahin kang Belzebul. Kini si Belzebul mo ang dako-dako sa mga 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 yawa mo nga gi tungod gi atong Ginoo gaayo og mga masakiton ilang giingnan nga uy sakop ni siya ni Belzebul. Kung maghimo maayo daotan dayta mo na nga kining dili yun na ubal ubang bitong mga tao nga ang mga ang mga naghimog maayo daoton. nang maghimo na nog dautan mura kining panggaon og uh, murabog mura mga rag tagaan og maayo nga kining mga praises mo nga mao pud yang na, na, sinati sa tung Ginoo nagtinarong siya naghimog mga milagro ga ang mga masakiton gipangayo gipilo-pilo ang pan ngadto sa mga kabus unya giyatagan og pagkaon unya dunay pundok sa mga tawo nga miingon nga siya giyawaan ug mao nga si miingon kun kun ang mga kun ako nagingilin ug mga og mga mga dautan nya tungod sa gahom sa dautan iya den gihatagan dayon og mga panig mga kining kining sambingay nga mura kunog ang usaka lugar usaka ka nasod nga ang mga tao magunay pag-away mapukan ang nasod mo gud ni rono kini tungod lagi kay nata sa eleksyon ang atong mga leaders urag gaaway niya di gud maayo kay mao ang ma ang makadaot sa ato nga sa ato nga mga sa atong nasod May gali atong nasod ron kay ligon gyud dili sama sa uban nga mga nasod ron sa Yemen dinasa sa kining Ukraine dinha sa uban nga mga mga lugar Afghanistan uban pa nga samok gyud kaayo samok gyud kaayo ang mga mga nasod labi na sa Myanmar nag-eleksyon sila pag mag eleksyon nagkudita kining kudita di gyud ni maayo nga ang mga ang mga ang mga kining men in uniform mga sundalong pulis nga mo'y mangilog sa civilian authority. Muna nga no to kudita. Di ko tamo sugot, ana. Nga, gi, gi ato yun na, nga, ato yun ang paningkamutan nga, magpabilin yun ang supremacy sa civilian authority. Nga maupo ni ang gi, gi, gitagaan lagi o pagtagad sa itong ginoo, nga, wala man siya mag-abog dautan tungod kay siya adunay gahum sa dautan ang iyang ang iyang gahum tungod kay siya Ginoo o tungod kay siya Ginoo siya adunay gahum sa pagpalagpot sa dautan kunya kini bang pundok nga ang ilang tan-aon maurag yod ang mga dautan di gyud maayo na inumdom na ko sa istorya ni Albert Einstein usa kay gayon ni ana nagklase siya o mathematics. O to nga, sulod siya sa, sulod siya sa iskulahan, sa classroom, o niya, gabutang siya o kining multiplication. 9 times 1 equals 9, 9 times 2 equals 18, 9 times 3 equals 27, 9 times 4 equals, equals 36, nya 9 times 5 equals 45. ya pag-abot na nga ito sa 9, 9 times 9, Uh, nine 9 times 10 equals 91. Nanyagit ang mga estudyante ni Murang ni Portista. Nya mihunong siya. Bitanaw siya sa mga kabataan, sa mga estudyante. Huwag ningon nga, sa nga nakahimo ko, og insakto, sulod sa siyam ka hugna, wa yun mo mingon nako nga, nga, thank you, very good. Pero sa usan ako ka-mistake, nanyagit ka mo, o inyu gyud nga gi gisaway, gisaway akong gisaway maayo pinaagi sa inyong makusog nga tingog ang akong punto dinhi eh, mo sa so, mo sa tong Ginoo ang ah, atong Ginoo wa may sayop nga gihimo pero ang mga tao, may siyagit yun. Ang dunay pundok yun nga misagit syagit. miingon nga, sayup, sayup, sayup. Gikan siya nibil Bilsibul. Sa, ang iyang gihimo, gahum, gikan sa yawa. Ang ah, si Albert Einstein. ningun siya nga kini ningun siang nga muni ang atong nato taghantag mga maayong buhat pero dili ta hatagan og pasidungog pero sa usa nato kasayop kita yama-yamaan og tulisokon og biya-biayon nya mo nay mo gi kinabuhi gyud sa tao nga lisod gyud kaayo muna nga tingali ang Ginoo dili man perya ang gud nga bisan kung kita makasasala pero kung makahimu ta og maayo pasayloon yun ta sa Ginoo mo nga ang importante mao nga mangayo kita pasaylo sa Ginoo mao okay, kini ang unang punto nga gusto nga isulti sa tung Ginoo nga siya bibuntog sa dautan tungod sa gahom sa Ginoo og dili gikan sa gahom sa dautan og iyang gihatagan og gibugaton ang nasol di nang mga leaders mag-away, ang maong nasod mapukan, ang maong nasod dili makahatag og kaayuhan sa iyang katawhan. Muna nga atong iampo ang atong mga leaders nga unta magkahiusa, dili mamahimo nga hangul sa gahong, kung dili paningkamot sila aron ilang mahatagan og kaayuhan ang atong lungsod. bitang midagan ka para ikaw mo'y instrumento alang sa kaayuhan sa katauhan dili lang nimo sa sa aran kinanglan imong hatagan og katumanan ang imong plataporma dinha sa politika duwang punto nato dinhi nga giyatagan kita og lain nga panigingnan ni Hesus siya mingon nga ang usa ka balay makawatan kun ang usa ka tawo nga tag-iya niini Uh, dakpon unya bukusan kining higtan bisan siya kusgan pero siya mapukan gayon unsa man ipasabot unsa may bot ipasabot ani nga ipasabot ani mao nga bisan kita ligon kayo sa atong espiritualidad pero kung kita gali ato galing entertainon ang dautan mapukan gyud ta una nga bisan kung kita kirming maampuon bisan kung kita anaa sa pangamuyo pero kung ato galing hatagan o panahon ang dautan, usahay mupukan yun ni sa ato nga kinabuhi nga espirituhanon. Muna nga, inigkamatikod na ito nga kita napukan na di ay, kinanglan nga kita mubarog, mutindog, o mubalik yung tas ginoo. Kaya ang ginoo, maayo og maluluyon, siya mupasaylo yudayon. O ang ikatulong punto din ni Mao, nga bahin sa pagpakasala batok sa Espiritu Santo. Nga namang yun nga, dili man mapasaylo ang sala batok sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo, mauman ang mudanag sa itong panguna-una. Kung kita magsigina na o supak sa Espiritu Santo, dili yun mapasaylo kay dili naman ta, dan, dili naman makasulod ang grasya sa Espiritu Santo sa itong kinabuhi. Tungod kay ato mang gibalibaran. Kana bang, free will nga kita mitalikod sa Espiritu Santo o dili pod kapugos ang Ginoo nga kita mudawat kaniya tungod kay naman tay freedom <clears throat> mo na nga importante jud kaayo nga ang Espiritu Santo kung kita makasala batok sa Espiritu Santo kita dili na gayud hatagan pa og kaluwasan tungod kay ang Espiritu Santo maumay mudan mudanag ako usbon ha ang tulo kapunto, punto una nga si Jesus mihimo sa mga pag-ayo sa katawhan pinaagi sa gahom sa Dios o dili sa gahom sa daotan. ang mga tawo nga nagtan-aw kaniya daw tingali na sina tingali motong mingon sila nga naghimo na siya o kaayuhan sa tao, pinaagi sa gahom sa daotan. pero ang unang punto magayon nga si Jesus mihimo og mga milagro tungod kay siya Ginoo o pag-ayo gikan sa gahum sa Ginoo. Ikaduha nga ang tao nga kusgan sa gihapon mapukan pero kung atong entertainon yon ang dautan. Pero kung kita mubarog, mutindog, ang ginoo muhatag na itong grasya o kita makabalik kayon kaniya. O ikatulo, ang Espiritu Santo, kung kita batok sa Espiritu Santo, kita dili gayon makadawat o grasya tungod kay nagdumili man kita pagdawat sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, mamay mo danag ka nato. Ang Espiritu Santo, maumay mo hatag ka nato o maayong una Ikaw nga namati nako na karon, Naghatag ba ikaw o luna? Aron ang Espiritu Santo, musulod sa imong kinabuhi. O ikaw, mutanaw, nga daghan kagkasaypanan, Uto taon kay dagang kang kasaypanan nga nahimo imong talikdan. Kini gasa sa Espiritu Santo. Kunimo imo kining mahimo, ikaw gipanalanginan sa Ginoo. Daghan kita og mga kasaypanan, pero sa panahon nga kita muila nga kita makasasala, unya muluhod kita og moingon Ginoo, pasayloa ako. Ang Ginoo mo pasaylo gyud dayon sa atong pagka masopilon. Busa balik kita sa Ginoo nining simana, ikatulong simana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan, ang tema mao gayon. Kaya ato manggisaulog ang National Bible Week, ato gyud nga pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Unya mubasa gyud ta sa Biblia. Kining kada adlaw nato ang usahay ingnon ta nga dili kuno ta mubasa sa Biblia, pero kada adlaw biyata do na misa, na first reading, na salmo responsoryo, na tay ebanghelyo kung kining mga readings nato, ato yun basahon, dili yun ta mapanghima raot sa uban nga mga tinuhuan. Timanaan ni mo ha, kita biya gauna og Biblia. Kaya ang Biblia, gikan biya sa Katoliko. Ang Biblia, ang si Saint Jerome biya sa second century, maoy nag maoy naghimo maoy naghimo sa pagtranslate sa Biblia gikan sa Hebrew ngadto sa Latin o ang mga protestante, migawas lang na sila sa 15th century. O din gikan ang Biblia, gikan sa mga katoliko. Muna nga, ayaw, ayaw, ayaw og kaulaw nga magdalag Biblia, ayaw kaulaw katoliko nga mubasag Biblia. Ato karong gisaulog ang National Bible Week o sa kagahapon ang Domingo, si, San, si Papa Francisco, miauhag kanato nato nga ang Domingo sa ikatulo nga semana sa ordinaryo nga kalendaryo nga simbahan atong igahin sa gitawag og Sunday of the Word of God. Ang mayong balita nga mo pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy bulahan ng tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama si sa sa kauhoy nga gitanom daplin sa usa ka kansang dahon dili gayud malaya tempo sa timbunga siya mamunga igsuon ugma na usab ako gihapun gihapon nga pahibalo nga karong hapon alas tres uh, duna kitay gitawag o kining kining Bible Bible seminar nga atong hatagan o kining Tagaang magmamati kita unya ato lang ng pangayo mo o zoom link sa inyo nga sa inyong kada lain-lain ng mga diocese, bahin sa bahin sa link aron makakita mo din sa inyo nga kining tagsa-tagsa ka himan sa kining bag-o karon nga himan aron inyong makita ang ato nga seminar bahin sa sa Biblia unya ang ato nga tema mao ang Love Heals the Suffering World. Muna nga kining God's love heals the suffering world. Muna ang atong tema nga atong hatagan og kining kinabuhi karong adlawa mga alas 3 sa hapon. Ako pong ipahibalo nga magsugod kining maong maong uh, maong oras sa kining Bible Bible seminar mga alas dos unya live kini sa DXDD. Muna nga katong katong gusto nga mutanaw, tanawa lang ang kining kuan sa DXDD nya ihatag ninyo sa inyong mga silingan aron makakita pud sila. Aron kamo makasaksi o makapamalandong bahin sa pulong sa Ginoo din ang gugma sa Dios moy mualim sa mga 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 kapaitan o mga pag-antos sa itong katawahan. Ang pangalayan sa mahal nga Birhen Maria Nagisangpit sa mga misa misnon nga Birhen Sakuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo Amen God God's love heals the suffering world